Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Padre Pio sa Pietrelcina, usa ka pari nga nahimong sa Franciscan na pari o nahimong sikat kaayo tungod sa iyang pagampo o pagdebosyon sa santos nga Eucharistia o sa sacrament sa confession o kaning paghatag o counseling nahim og intercessor sa mga pagampo. Unang ang iyang mismong kasing-kasing wa madunot hangtod karon, namatay ni siya mga beginning of 19th or 20th century, mga 1900s. 1887 ni siya natao o taas-taasan ni siya edad, pero ang iyag yung gisintro mao ang pagka-yano nga tao, magpabilin siyang kabos o magampo kanunay. Ang maong kinaiya, mao gyud ang kinaiya ni Kristo ug atong iampo ang atong mga leaders sa simbahan ug sa atong mga kanasuran, labi na sa atong nasod, makat-on unta niining maong kinaiya nga magpabiling kabos ug kanunay magampo ug mga lagad sa katawhan. Ang atong mga benefactors and donors nga nagsigi sa tabang nato dinhi, pinaagi sa pagpamalit aning atong slots o paghimog mga donations, hatagan unta sa Ginoo sa kabalaan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagtawag kang San Pio aron mangita sa imong gingharian dinhi niining kalibutan, pinaagi sa kinabuhi sa hingpit nga paghigugma, itugot nga linig-on sa iyang pangaliya, sa malipayong kasing-kasing maglakat kami sa dalan sa paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Esdras.
Si Emperador Dario misugo sa mga gobernador sa lalawigan sa kasadpang bahin sa suba sa Euphrates. Pasagdi ninyo ang mga kadagkuan sa mga Hudeo o ang ilang gobernador nga mo'y magtukod pag-usab sa templo diha sa nahimutangan ni ini kaniadto. Ang inyo hinong buhaton mao nga hatagan ninyo sila sa ilang suhol sa labing madali ug anha kinikuhaa sa buhis sa inyong lalawigan. Pukanon unta sa Dios si bisan kinsang hari o katawhan nga mangahas pagsupak diin gipayla sa Dios ang iyang ngalan. Ako si Dario mo'y nagsugo niini. Busa ipatuman gayud kini. Busa gitukod pag-usab sa kadagkuan sa mga Hudeo ang templo, sumala sa mga gisaysay ni Propeta Hageo ug ni Zacarias nga anak ni Ido. Nahumanila kini sumala sa sugo sa Dios sa Israel ug ni Sero, ni Dario ug ni Artaherjes, mga hari sa Persia. Natuman pagtukod ang templo sa katulong adlaw sa bulan sa Adar, sa ikaunom nga tuig sa paghari ni Dario. Sa paghalad sa templo sa Dios, gisaulog sa dakong kalipay sa katawhan sa Israel, lakip sa mga pari o mga Levita, ug niadtong mga pamihag nga namauli na. Naghalad silag usa ka gatos katurong baka, duha ka gatos katurong karnero, upat ka gatos kanating karnero, ug napulog duha kalaking kanding, ingon nga halad alang sa sala sa tanang Israelita, sumala sa gidaghanon sa mga banay sa Israel. Unya ang mga pari o mga Levita, ilang gipahiluna sa ilang tagsa-tagsa kakatungdanan sa ilang pag-alagad sa Dios, sumala sa nasulat sa basahon ni Moises. Sa ikanapulog upat nga adlaw sa unang bulan, nagsaulog sa pangilin sa pagsaylo ang gipamihag nga nahiuli na. Nagputli na sa ilang kaugalingon ang mga pari o mga Levita ug sila hinlo na. Busa giihaw nila ang karnero nga gitagana sa pangilin sa pagsaylo alang sa tanang gipamihag nga nahiuli na, ingon man sa ilang isig kapari ug sa ilang kaugalingon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sa tugkaran sa imong mga ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako nga giingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem nga gitukod ingog usa ka syudad,
sa kahiusa. Ngadto kaniya nanungas ang mga tribo, ang mga tribo sa Ginoo. Nalipay ako, ngaginan ako nila. Mga kita sa balay sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan, ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Nalipay ako, ngaginan ako nila. Mga kita sa balay sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang iyang inahan og mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, atua nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuon, ug buot sila makikita kanimo. Miingon si Hesus kanilang tanan, ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Dinhis kalibutan, dunay duha kamatang sa mga tao. Ang mga igsuon ni Hesus ug ang mga kaaway ni Hesus. Lingiyay mong tupad na igsuon ka ni Hesus. Ang wa mo lingi kaaway ni Hesus. Igsuon mo? Congratulations kung igsuon. Mga igsuon, diri sa atong unang pagbasa, ang tulo ka hari sa Persia, o tulo ba to ka hari? Mitabang sa mga Israelita sa pagtukod sa ilang templo ug nahuman gyud ni kay gitabangan sa mga hari nga dili mga magtotoo. So kadtong mga hari nga dili magtotoo sa Dios sa Israel nga mitabang nila, unsa may tawag ato? Igsuon nila o kaaway? Kusga? Igsuon, kay nitabang man.
Kaniadto giulipon sila sa maong mga nasod. Pila sila katuig nga naulipon, naganto sila maayo. Pero kay nagtuman man sila sa sugo sa Ginoo nga niingon, higugmaa inyong kaaway, alagari ang inyong isig katao, ug pasana ang inyong cross. So panahon sa exile, kanang na-exile sila, ilang gituman ang sugo sa Ginoo nga antos lang, bahala naghimuon mong ulipon sa laing nasod, naguba ng inyong templo, di na mo kakanta sa inyong mga awit, panahos misa, wala na mo'y simba-simba, wala na mo'y halad-halad sa Ginoo kay naulipon na mo, antos lang. Aniabot yung panahon na mismo ang ilang mga kaaway na himong ilang igsuon o gani maopay ning hatag sa tanang kahigayunan, tanang materialis ug bahandi para tukuron pagbalik ang templo didto mismo sa nahimutangan niini sa Jerusalem. Mao na ang Ginoo niingon siya, nagtawag mo sa akong biological mother nga si Mama Mary ug akong inahan ug ang iyang mga suod nga mga igagaw ug mga suod nga barkada nga tawgon man nag-igsuon nila sa una. Si Jesus wa mo agri ni ana. Niingon siya, kinsa man ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini. Nabatay mo ingon ako nga, Padre, nganong makigsuod man ka anang laig tinuhuan, nga mudawat pag yung kag mopalit silag slat, nga lain man na silag tinuhuan. Unsa may inyong itubag ana kung kamoy pangutanon? Suon. Oo, nganong deglaen kag tinuhuan? Pwede man ta mahimong igsuon. Basta naminaw ka ug nagtuman sa pulong sa Dios. Ug unsa may number 1 na pulong sa Dios nga komo natong tanan? Kana gyung paghigugmaay. Paghigugmaay. Naghigugmaay ba ang mga Marcos ug ang Duterte? Ang Marcos administration ug ang Duterte administration naghigugmaay ba? Naghigugmaay ba ang Marcos, Duterte ug ang mga yellow, mga dilawan, mga pinklawan? Pero kini silang mga grupuha mao ni ang nagda sa atong major political parties sa Pilipinas. Ug kining atong mga politicians mao kuno ni sila ang atong mga leaders, builders of our country, caretakers of our national wealth, people of material, human resources o material monetary resources. Mao ni sila, yung nag-away-away ni sila. Nga naman, wa maminaw sa Ginoo nga nag-ingon paghigugmaay kamo. O kinsa may unang higugmaon unta sa mga leaders, ang labing ubos kay niingon sad si Kristo, ang Ginoo mismo niingon, ang inyong buhaton ngadtos mga biyuda nga kabos, mga ilo, ngadtos mga masakiton, ngadtos mga waybalay, ngadtos sa mga sinalikway, maunay inyong gibuhat nga ris Ginoo. O gi-claim sa na ni Kristo kay Ginoo man siya, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kana pa lang na ang daan, og maghigugmaay lang kita, murag dako-dako gitag mahimo. Ngilingi ay mong tupad. Napila na kaslat imong napalit. Ningna. Ay, so dahil duko, inighisgot atong slat, mo duko dayon. Nga naman, wa man ka mahigugma kayo sa simbahan. Nya ang gugma sad nato usahay limited
sigon lang sa atong gusto, dili sigon sa gustos Ginoo mo na. Niingon sa dang Ginoo, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Dili lang sa inyong gusto. Kay wa na diya kakagusto, unsao man niya nimo paghigugma. Una pasalamat ta kay last night o yesterday nahurot na gyud kahalin ang atong kneelers, no? Nanay ni kompleto nga ni pledge. Wala mo dugay kay ni react. So nag-order nako sa mga kneelers, unahon lang sa natong kneelers kay naa may ni pledge, pero kasagaran 2 to 3 months nila bayaran. So kani mga pledges igalampo gyapon ni nato nga magmaayo lang gid ang ilang financial situation sa ni pledge aron matinuod gid nila, matuman gid nila ang ilang mga gisaad. Sa ato san mga Hilly funds, basig mahimo na ng unom next week, pero napay kaning gaunang upat, naapay tulo ana nga wala pa makompleto ang ilang pledges. Naigamay na lagkuwang, nasa dako-dako pagkuwang, iampo gyapon nato nga ilang tumanon ang paghatag kay ato na nang gibayaran dito sa supplier, pero nagsigi patagdawat sa nahihinay sa ni pledge ana. Pero gugma man mao sa na ato mga kneelers ug maabot na to, basin pag magamit na nato niya bisag dili pa kompleto ang nahatag, at least makatag-hatag na kita. Ug kinsa may mutapar aning dili pa kay kompleto nga mga pledges, ang atong mga slots. Kitang daghan kaayo nga nagsigig palit og tag 100 pesos, 500 pesos, 1,000 ngadto sa 100,000 pesos. Kita maoy ato nang itapar diha kay mao man ay atong secured sa ato dinhing mga projects. Mga igsuon, gugma mao'y unang sugo sa Ginoo. Ang sunod nga importante kay natong hinumduman o gipuy-an nista na mga santos, labi na gyud ni Padre Pio, kana gyung pagkakabos. Ningon si Kristo, bulahan kamong mga kabos. Napagid siya sugo, ibaligya ang tanan og ihatag ngadtos mga kabos aron mahimo gitang kabos. Og ang iya sa mga tinun-an, iya sang gisugo, panglakaw mo sa tibuok kalibutan, isangyaw ang maayong balita, ayaw mo pagdag ilisan, ay mo pagdag kwarta, ay mo pagdag sudlanan sa kwarta, ay mo pagdag pagkaon. So iyang gihimo ang iyang mga original preachers kadtong mga apostoles, 12 ka apostoles nya gipun-an sa tuglaing mga disipulo, gihimo gid niya ang ilang kinabuhi nga kabos. Gilingay mong tupad ing naningkamot kang mapobre. Gikan na be, ing na imong kamay naningkamot kang mapobre. Og naningkamot gani kang madato, kaaway kas Ginoo. Kaaway kas Ginoo. Kay imong gisupak ang iyang sugo. Muna si Mama Mary, kabos. Si Saint Joseph, kabos. Ang mga apostoles, kabos. Ang mga santos, kabos. Kay nahimo man silang igsuo ni Kristo nga natao, nitubo, ug namatay nga kabos. Bisan tuod ang tanang butang iyang mahimo. Pero naay atong mga leader sa atong nasod, apil na sa simbahan, pipila nila, sus, ang huna-huna magpadato. Tungod kay naaman sila'y kapasidad nga madato, kay sila mao'y nagkupot sa kwarta, halakurakot yun to the max. Karon paminawa social media, na ay naghearing nga naminsyona ang mga author unta, naminsyona, giilisan, aron di nakapadayon sa hearing. Unya, ang kadtong witness nga nagmensyon sa dagko natong mga leaders atong nasod nga naapil di ay sa scam, sa flood control,
kadto nga mga witness, wa tagaig witness protection. Ang resulta di na sa tumusulti, mulikay na sadto, kay wa man butangig witness protection. Giilisan sad ang leader sa atong Blue Ribbon Committee, ang nailis pod nakafocus sa laing witness nga ang gihisgutan kanina lang mga gagmay-gagmay mga tao, wa pagi klaro. Wala, nalusaw na, naanod. Ang mga witnesses ug ang kamatuoran murag na aksyon nagkaanod, nabanlas sa baha sa korupsyon. Kaning baha sa korupsyon, mubanlas nig mga balay, mubanlas nig mga bato, mubanlas nig mga tao, mubanlas sa nig baruganan, mubanlas og kamatuoran. Mas kusog-kusog tingali ang flood nga nibanlas sa kamatuoran dinis atong nasod. Naay na nagrally, rally, sige rally. Pangutan ako no, kamong nagrally, igsuon mo ni Kristo? Nagpuyo ba mo sa gitawag nato gugma? Naningkamot ba mong mahimong kabos aron makaalagad tas tanan, dili kay mangwarta tag maayo? Kana way kapuslanan ang ato mga rally, way kapuslanan kanang atong sige diag hiring-hiring, gagasto-gasto lang taana kun wa tay gugma sa Ginoo, wa tay gugmang Dios nun, wa sa tay kinabuhing Dios nun. Ang ikatulo nga sugo sa Ginoo nga importante kaayo og gipuy-an pud ni sa mga santos, kana yung kamatuoran. Ang kamatuoran maogi muhatag nato og kagawasan. Sige, langi ay mong tupad kablita og natug na kablita. Ingna wa ka kapamakak karong si manaha. Ingna kano. Ingna wa ka kapamakak karon lang si manaha ba wa ka kapamakak. Imo magay nagikuluran imong buhok. Wa na makak na ka. Imo magay nagibadlisan imong kilay. Wa na makak na ka. Imo magay nang gipapuwa imong ngabil, makak na kay sa padiroy ginagmay ra man na kinahanglan masad ayoso nato atong naong aw lagi pero namakak na gyud ka. Mingon din ka white lies. Why white lies is Ginoo? Why white lies? Ngano man ang pagpamakak is a state of mind. Matod pa ni Kristo, kung kasaligan kas labing gamay, kasaligan sa kas labing dako. Kung di ka kasaligan sa labing gamay, di sa ka kasaligan sa labing dako. Kung mamakak ka sa gamayng butang, mamakak sa kas dagkong butang. Ug mo gihimos ato mga politicians karon, most of them. Ingnon kong most of them kay nagkunayb man na sila. Dinhi sa simbahan naa sa taana, gikan sa kinadak-an natong leader sa simbahan hangtod sa katapusan nga leader sa organisasyon, apil ng sakristan, naaputaan ng state of the mind na mamakak yun. Mamasangil, kay part man as pagpamakak ka ng mamasangil. Wa pa diroy, sikuan na pa diroy. Ay, sikuan manggod. Karon, ato mga politician, siging pasangil. Di yun mo angkon. Mga bana kusog kay mo pasangil ang saong manggod nga napugos lang ko kay gisukaran man ko na sa panahon sukaran ta nga mobalibad ta ni ta di lang ko busog na ko nako di man all the time nga sukaran ka kaon gyud ka mo man ay stultis mga kuan mga bana lisod kay pader ikabay sukaran pader ana mingon sang pare kadaghan naman sa ko gisukaran. Panagsaraman ko mukaon. Mukaon da igyapon. Ayaw. Ibutang pod sa imong bitawag natog mindset na dili ko mamakak. Daghan kayong ni sa akong mga wali, daghan kayong ni bash nako diha sa social media. Hinoon mas daghan ang midaig, praise the Lord. Pero naagyoy mga sakit kay manabi. Niya butang-butangan din kong istorya nga sa ilang mindset
mo ilang i-apply nga rin ako. Mingon sa sila, mingon ako mga followers, Pader, unsay imong ikasulti ani? Lain makinig tinabian nimo. Mingon ako, iya pod ng mindset, pero dili na mao'y kamatuoran. Nya, ay na lang nag-awaya, ato lang ng dawaton. Kay kamatuoran man sana na kung doon na tayo isulti, doon na tayo buhaton, bisag maayo pa ang imong buhaton, or dautan ang imong buhaton, na agi mo daig, na asay mo saway. Muna ka ng imong naong, na agi mo daig, ana, na asay mo saway. Bisag unsaon pa na mo gastog mahal, doon agi mo daig, doon na say mo saway. Muna, dawata ang misaway, pasalamati ang miday. Pero sa Ginoo, lahi. Ang Ginoo, kanunay giyong mudaig, basta gapuyo ta, sumala sa iyang pagtulunan. Di gyud siya manaway nato. Ang Ginoo ra gyud maoy matinud-anon sa iyang pagpakigrelasyon nato. Muna, naot unta mahimo gyud tang mga igsuon ni Kristo, igsuon sa mga santos, igsuon ni Mama Mary. Mga igsuon, ang Dios naghagit kanato sa pagkaigsuon ni Kristo. Busa mapaubsanon kitang muduol kaniya og muingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan magkinabuhi sa diwa sa ebanghelyo ug sa kanunay mangita sa kabubuton sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga palabman nato ang atong pagtuo pinaagi sa pagpangalagad sa mga kabus, sa mga walay kahimuan ug sa mga gipahimuslan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga mamahimo kitang matuod nga sakop sa banay sa Dios, pinaagi sa atong kanunay nga pagtuman sa kabuton sa langit nung Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga himuon natong buhi ang pulong sa Dios, sulod ka nato pinaagi sa atong pagpuyo, niini diha sa matag adlaw, nga kahimtang sa pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nasihalang dong Teopilo kamumot, isipon unta si Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson, mahuman unta sumala sa atong giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanang benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malipay sila sa mga kadautan, magmuglampos unta ang tanalilang paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa mga walay makapalong nga kahayag ug pahulay nga dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo, himua kaming takos nga mahisakop sa imong banay, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo kining among mga gasa, iman sa mundugma sa gupaw santusa.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Madawat unta nimo nangamuyo kami Ginoo ang mga gasa sa among pag-alagad nga among gihalad sa imong altar alang sa handumanan ni San Pio sa Pietrelcina. Itugot nga human mabuntog ang mga kakulangan nga yutan-on, mahimo kaming mga adunahan sa bahandi nga mao ikaw lamang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Pio o sa Pietrelcina sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali ug gipanalitdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo.
Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among arsobispong tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol, ni San Pio, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami ilubian sa pagsulay. Kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man tangging harian ang gahumugan himayan hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manahaw sa kanimo.
Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, pinaagi sa gahom ni ining sakramento nangamuyo kami Ginoo tungod sa panigingnan ni San Pio nga maagak kami kanunay nganha sa imong gugma. Hingpita hangtod sa pag-abot kang Kristo Jesus ang maayong buhat nga imong gisugdan dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkaigsuon ni Kristo. Nato lang buhaton, magsige lang gid tag paminaw og tuman sa sugo sa Ginoo, bahala nag masakitan ta og makuwawan bakhata. Labi na gyud sa paghigugma, sa kakabos ug sa kamatuoran.
Salamat sa nagsigig tabang nato dinhi ang ato mga slaughters. Wala pa lang kuroy update pero padayon tagpalit ang atong grace tag 100 pesos per slot nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang ato sang PPSC tag 100 pesos gihapon niya naasad ni siya ay 162 slot challenge nga tag 16,200 para ni sa ato dinhing ongoing projects. Ubay-ubay na gid tarog mga bayronon sa atong mga projects dinhi labi na ang pag-atop sa ato dihang part sa atong kumbinto, ang kusina ug ang parkingan, kining atong CR atong gi-renovate, ang ato diring kaning pagtukod anang atong budiga o labhanan o utawanan niya kining pagpanaod aning atong mga helipads o uban pang mga improvements dinhi sa atong parokya atong simbahan. Ang diri di Esloyo katong nabuslot nato nga wa matiwas ato nang giatupan aron nga dili magsigig lapos ang uwan nga sa kaning luyo magamit-gamit sa nato pohon. Una pulos gini siya dunay mga bayranan. Una kaning ato mga slots mo na atong gamiton. So padayon gimog palit. Unsaon man pagpalit, usbo nako. Saan man? Ihatag din sa atong opisina, anhe mo din sa atong opisina sa Compostela. Ikaduha, ipalit ninyo pinaagi sa atong mga bank accounts. Tanawa lang sa atong screen ang atong mga bank accounts. Pero kining usa ka account nato sa Land Bank, ga-process na tas pag-close ni ini, ilisa ni nato unya ang ani dili na San Vicente kung dili Compostela na. Pero kung hapit pa no, comply pa tas mga requirements. Or ipadala sa GCash, karon close pa akong GCash kanilang ubang GCash accounts or sa kwarta padala. So foreign o local kwarta padala madawat ra gina nato. Salamat daan ha. Nya unsa toy meaning sa slot? S, sacrifice, L, love, O, offering, and T, treasure. Very good. Pwede na mo mga matay. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, padayono nato kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.